Sa ngalan sa Manug sana ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaakan ninyo. Mga kaigsuonan, aniya kita karon dinhi nagakayusa aron pagsaulog nining santos nga misa pasalamat sa mga grasya nga gihatag sa Dios kanatong tanan, ilabi na kaninyo nga sakop nining parokya sa inyo nga pagsaulog sa kay 50 katuig sa inyo nga pagkaparokya. Sa atong pagsaulog nining santos nga misa, magiusa kita pagpasalamat o pagdaig sa Dios. Atong iapil sa atong mga pagampo nining santos nga misa, ang mga katuyuanan sa atong mga kaigsuonan, labi na sila nga sakop nining parokya, nga karong adlaw nagsaulog silang adlaw nga natawhan, ingon man sa sumad sa ilahang kaminyoon. Iapil po nato sa atong pagampo nining santos nga misa, ang atong mga kaigsuonan nga gusto muduyog uban kanato karpon apan dili nakaanhi tungod sa adunay mga balatian og mga sakit. Ug labaw sa tanan, atong iampo ang kapahulayan nga dayon sa mga minahal sa atong kinabuhi, ilabi na ang mga katigulangan nga milabay na sa laing kalibutan nga nahimong kahimanan o instrumento sa pagtukod nining maong lugar, isip parokya. Ug aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa, muhilom kita sa makadiyot. Maghinulsol sa atong mga sala ug mangayo kita sa kaluoy, gugma ug pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kan Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos. Ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Sa iyong mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Aman,
nagagaw sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imo himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan. O Yesu Kristo, ugtungan na samahan Ginoong Diyos, pero sa Diyos, kanagawag kang sasala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw na kaintun sa saman, dawata ang among Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan. Lamang ang sa magampo kita. O Dios nga namati kanunay nga maluluyon sa imong mga alagad nga nahimutang sa kalisdanan, sa among pagpasalamat tungod sa imong kaayo, nagahangyo kanimo nga human malingkawas sa tanang dautan, sa kanunay mag-alagad kami kanimo nga malipayon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Kumusta kamong tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan? Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulay lamang aron kamo mahimong mainantuson. Panigurua nga ang inyong pagkamainantuson magpadayon aron kamo mahingpit ug dili makulangan sa bisan unsa. Apan kun diha kaninyo may makulangan ug kaalam, papangayua siya sa Dios ug dili gayud siya mahigawad, kay ang Dios mahinatagon ug maluluyon man sa tanan. Apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mununot bisag asa huy pa sa hangin.
Ang tao nga ingon niini, dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay magduha-duhaon man siya, ug walay tino nga tumong sa tanan niyang buhaton. Ang kabus nga igsuon angay maglipay kung ang Dios magpauswag kaniya, ug ang dato nga igsuon kung siya ipaubos sa Dios. Kay ang dato mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Ang adlaw musubang uban sa naglagiting kainit nga makapalaya sa balili, ug ang bulak niini malarag ug mahanaw ang iyang katahong. Sama niini ang dato, takulahaw lang siya mamatay, samtang nagkapuliki siya sa iyang mga patigayon. Ang pulong sa Ginoo. Kaluy ako, Ginoo, ug mabuhi ako. Sa wala pa ko sakita, nahisalaak ako. Apan karon nagasalig ako sa imong saad. Maayo ikaw ug manggihatagon, tudloi ako sa imong mga kasuguan. Maayo ka nako nga gisakit ako, aron makakaton ako sa imong mga kasuguan. Ang balaod sa imong bakbak, mas pililhon kanako kaysa linipon nga bulawan ug sa lapi.
nahibalo ako, o Ginoo, ngang imong mga gimbutan mahatarong, ug sa imong kamatinuanon imo akong gisakit. Malipay unta ka nako, ang imong kahaluoy sumala sa imong saad, sa imong mga sulugong. Kaluy ako Ginoo, ug mabuhi ako. Ang Ginoo maana kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. May pipila ka pariseyo nga miabot nakiglantugi kang Hesus buot nilang bikton siya usag gihangyo nila sa Hesus pagpakita og ilhanan nga siya pinadala sa Dios og nanghupaw og lawom sa Hesus ug miingon nganong nangita mag-ilhanan gikan sa Dios ang mga tawo niining panahona. Apan sultian ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita niining mga tawhana. Unya iyang gibiyaan sila o mibalik siya pagsakay sa sakayan o mitabok sa lanaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Mga kaigsuunan ko nga kaparian, mga opisyalis o sakop sa Parish Pastoral Council o ingon man sa Parish Finance Council kung naaman, religious sisters, mga peregrinos o pilgrims, gikan sa nagkalain-lain nga barangay, nga sakop nining maong parokya, o peregrinos bahinoon nga gikan sa nagkalain-lain nga lungsod, mga bisitas, mga kaigsuonan ko din ni Kristo, mayong gabi kaninyong tanan. May libro ko nga nabasa, ang title Homiletics. Giingon didto nga ang homily kuno o ang wali dapat ibase gyud sa mga pagbasa nga gibasa sulod sa santos nga misa. Kung ang iya nga i-expound sa pari, dili gibasi sa mga pagbasa, dili kuno wali, kun dili pagpaambit lang, sharing. Karon, nining ato ang santos nga misa sa ika-7 kaadlaw ninyo nga pagpangandam sa dili pa kamo magsaulog sa ika-50 katuig sa pagkatukod ninyo isip parokya. Ang akong paghahimuon way kalabutan sa mga pagbasa nga atong nabati. So, kung mo agree mo sa akong giingon ninyo, ang akong himuon doon, usa ka pagpaambit. Usa ka pagpaambit kay nahimo man ako nga kabahin sa panaw nining maong parokya sa balaan nga krus sa bag-o pa ko nga pari. That explains why si Father Mike Hisuler ni adinhi. Kay kami nga tulo sa una, si Father Mike Hisuler, Father Jill Paras, ug ako, nag-mission dinhi for almost a year ba? Almost a year. Mao nga nakaingon ko nga nahimo kami nga kabahin sa panaw sa inyong parokya dinhi. So mao na nga una sa tanan, daghan kaayong salamat sa inyong pagdapit kanako nga mahimong kabahin sa inyong pagsaulog sa ika-50 katuig nga kasumaran sa inyong pagkaparokya. Congratulations ninyong tanan. Give yourselves a resounding round of applause. Tuguti ako ninyo pagpadayag sa akong gibati o pamalandong nga may kalabutan sa ika-50 katuig nga kasumaran isip parokya. Siguro ang uban kaninyo, ilabi na ang lumadgod nga taga Basak Pardo, makaingon 50 years. What a journey it has been. Makahuluganon, mabungahon, mabulukon, ug mahagitong panaw gayud ang nilabay nga 50 katuig sa inyong pagkaparokya. Mga kaigsuunan, ang pagpanaw o journey dili sayon. Labi na kung daghan kamo nga nagpanaw sulod sa usa ka sakayan o sakyanan. Din lain-lain ang pagkatao o kahimtang, lain-lain ang kinaiya o pamatasan,
lain-lain pod ang pamaagi og panglantaw. Pero bisan pa man ining tanan, inyong nabuntog ang mga panaglahi og kalainan tungod kay kamo nagsunod lang sa usa og maura nga Ginoo, giniyahan sa usa og maura usab nga pagtuo padulong sa usa og maura nga tumong sa kinabuhi nga mao ang kaluwasan. You have been journeying together with one heart and one soul, believing in one and the same God, guided by one and the same faith. What a journey it has been. But the journey must go on, armed with the same faith and strong determination. Mga kaigsuunan ko diya kang Kristo, ang 50 katuig nga kasumaran sa inyong pagkaparukya, dili lang kini panaw. Yes, it is not just a journey, dili lang kini panaw, kundi sugilanon usab. 50 years as a parish is actually 50 years also of stories. You need to go back to those stories to make your remembrance vibrant. Stories, can warm your hearts and enliven your idealism. Stories can tell you what you are now, different from what you were before, but also opening possibilities for what you could be in the future. The best story is told when it is based on the experience of the storyteller. Siguro, samtang nangandam pa kamo sa inyong kasaulugan, naamoy mga kalihukan o aktibidades diin kamo nagsaysay o nag-asoy sa inyong mga sugilanon. Tungod kay ang sugilanon gamhanan ug sila ang naghatag ug nagdala og kinabuhi ug kahulugan. Stories are powerful. They are the bearers of life and meaning. Ang atong gisaulog karon, kabahin na kini sa sugilanon sa inyong padayon nga pagpanaw. Magpasalamat ako sa Ginoo ug kaninyo usab nga ako, si Padre Mike Hisuler ug si Padre Jel Paras nahimo nga kabahin sa inyong sugilanon. Si Leslie ni Aman ug si Susan ug uban pa maoy buhi nga saksi sa among pagpanaw, paglakaw ug pakig-uban kaninyo sulod sa igagayod nga panahon. Sa una, sa panahon pa ni Cardinal Vidal, ang mga bagong pari, bagong giordinahan, sa dili pa i-assign og parokya, i-assign sa usa ka lugar for 1 year nga mag-mission, both rural and urban mission. Sa among mission, na-assign mi sa urban, syudad, dinhi, kining Basak Pardo. O sa rural areas liwat, nga mao ang bukid. Dinhi sa syudad, na-assign mi sa Ubos Puso, mao nga among naila-ila si Leslie, Susan, Antoinette, o uban pa. Dito sa Kalubihan, uban sa mga uban pa nga mga kapilya. Dito sa Ubos Puso,
Dito mi nagpuyo sa balay ni nang Duray. Siguro dili na mo kay balo, kay patay naman ni siya. Dito sa Kalubihan, dito mi nagpuyo sa balay ni nang Abel. Patay na pod. Nya among silingan dito nga medyo suod kay Father Mike Hisuler, sinang Fausta nga mangutaw og dolyar. Nangatawa sila kay tinuod man. Sila man pod ang nagmaritis namo. Kana sinang Fausta mangutaw na og dolyar. Daghan man siya og dolyar. Ang inyong kauraparuko atong panahona si Padre Daddy Silva. Dili pa ingon ay ni inyong simbahan. Nindot na kaini karon ang inyong simbahan. Palakpakin ninyo inyong kaugalingon. Kining inyong nindot nga simbahan, I hope, bunga ni sa inyong buhi nga pagtuo, aktibo nga gugma, and this is a living testimony sa inyong pagpanaw sulod sa 50 katuig. Pagkahuman din sa syudad, sa mong pagmisyon, nangadto mi sa bukid, dito sa barangay Tuong. Kadumdum pa mo? Barangay Tuong, sa Badiang, o Pinamutan. Kini nga barangay Tuong, Badiang, o Pinamutan, mga NPA, infested area ni sila. Sa adtong panahon. Kaming tulo ni Father Mike Hisuler o ni Father Jill Paras kada adlaw ni guman na magpamahaw magsutana magyud mi nya naidako kay krus nga mong gisabuong sa among liog unya samtang mosuroy mi sa Tuong, sa Badyang ug sa Pinamutan nagtuyok-tuyok ang helikopter dito sa ibabaw kay nagmonitor sa mga kalihukan o movement nining tulo ka baryo. Kaya kining tulo ka baryo, mutuo mog sa dili, tuo na lang aron ta madali. Ang ilang mga kapilya ini, nga sa una, adto magpundok ang Legion of Mary, ang ilang kapilya at a time nahimo ng armory sa mga armas sa NPA. Maong sa among lakaw-lakaw didto tungas sa bukid, lusad sa sapa, ang among sutana na puno na sa amorsiko, may ni-offer nga kadri ba? Yung army sa una? Kadri. Pwede ba nga gwardyahan mo namo, padre? Ug di minisugot kay mas gibati namo nga safe kami kung wala sila nga mga kadri kay bang sinpahinog masandwich pa mi sa inkwentro sa NPA ug sa kadre. Mao na nga libre mi nga mutungas, modulhog ug mangaon sa unsay ipakaon sa mga tao. Sa balay nga mong gipuy-an sa Tuong, nakikiusa mi sa mong gipuy-an. Kung wala sila kasilyas, alam nyo na, musunod sad mi sa unsay naa nila ang among gikaon didto sa first na mo nga sa usa ka bulan na mo nga pagpanaw sa mga tawo kay gidudahan mami nga mga NPA kay mga batanon pa kami NPA nga nagpapari-pari mauto nga sige lang mi kaon og utan kamunggay og ginamus matingali to, ambot as Father Mike, sana mo share siya sa experience siya. Sa diha nga na matudan nila nga, pari madaming tinuod, ay sus, nanimaho ming iti, kinaon og itlog og manok. Tinuod na. Sa dirimi sa syudad, o dito sa bukid, lain nga pamilya ang pamahaw, lain nga pamilya ang paniudto, lain pod nga pamilya ang panihapon. Bisag kapoy kay among trabaho adlaw man to gabi, bisag kapoy mumatadyo ka sa buntag alas 6 kay
magsutana unya moadtos pamilya nga mo'y nag-andam sa pamahaw. Suroy na pud mi hangtod nga mangadto na pud mi sa laing pamilya para sa laing paniudto. Ana ang among kinabuhi sa una. Lami-lami among pagkaon sa una sa diya mi sa Nicolas. Kay ana mi mga des mga restaurants at bang sa CIT daghang laming pagkaon diya kadaghang estudyante. Malami magsadili kaparti to sa among biyahe panaw uban sa mga tao sa among pagmisyon sulod sa usa ka tuig. Balik ta dito sa bukid sa tuong, sa primero gidudahan mi nga mga NPA, pero pagkahuman sa among misyon didto, para nako maotoy sa syudad ug sa rural areas, maotoy para nako pinakamakahuloganon, pinakahalandumon nga misyon. Ngano? Tungod kay, I hope si Father Mike nakahinumdum pa na siya, nga ang mga NPA nga naminaw ug namati namo nakabati sa mga kanta nga among gitudlo sa dili pamahuman. Ang among misyon, ilang gisurrender ang ilang mga cassette tape nga diin gi-record nila ang kanta sa simbahan nga giilisdan og lyrics nga matukma sa ilahang grupo. Gisurrender nila ni nga tapes diri sa amo o gitagaan mig blank tapes aron i-record namo ang mga kanta nga gitudlo namo sa mga tao. Eventually, I think, ug ako masayop, ang kapilya nga nahimong armory, armas sa mga NPA, sana nahimo itong nabalik ngadto sa mga Legion of Mary. Unya, sa katapusan sa among misyon didto, naami kasal ukay-ukay. Kadumdum ko to ako'y nagmisa, si Father Mike kay pagarpar makainis siya, may makining muwali, may muwali nga makabuhig patay. So ikaw muwali, si Father Jill kay gigrasyahan mo po ito, maigtingog siya ni kanta. You know, sa among kasal ukay-ukay dito, dungan ang apuhan, anak, ug apo. Ang mga apo mo ay nag-decorate sa chapel, ang mga anak mo ay nag-ihaw og baboy ug sa patulang ihaw didto, kauban ang ilahang papa o lolo na alang sa mga apo. Daghan nga nagpakasal. Kung ay doon nato kung sa nahitsura sa kapilya sa tuong karon, basta gikan sa gawas, nagpaso sila, nagbuda, kay kasal mga ukay-ukay o espesyal, parihara nag-efekto. Maura ng kasala, di ba? So, nagbuda sila, apuhan, anak, ug apo together. Si Father Jill ang nagkanta. Niuli mi dinhi sa Basak Pardo with Father Daddy Silva nga ang San Francisco, ang kanang jeepney ni Tatay Francing, di ba? Buhi pa ba siya? Patay na. Ang jeepney ni Tatay Francing nga saraw, nga jeepney na puno na sa utanon, prutas, ug tanan nga gipang-offer. Panahon ato nga mo ang kasal o culmination sa amo ang mission dito sa tuong. Mao nakaingon ko nga, sa tanan nga mga baryo nga mong nagian, Laguna o Buspuso, diin pa, dito sa bukid ang pinaka-challenging, pero pinakahalandumon, pinakamabungahon para namo kay dito nabaid ang among pasyensya, ang among pagpaubos tungod sa mga hagit nga mong giatubang sugod pa sa pagsugod hangtod kami nahuman. Ug makaingon ko nga ang among pagpuyo dinhi for a year or less than a year nahimo nga kaparti sa among kinabuhi ni Father Mike sa among pagkapari
ug nakatabang pag-umol namo sa among pagkapari sa anuman nga formation nga wala namo madawat sa seminaryo, pero nadawat namo gikan sa ordinaryo nga mga tao diha sa among pagpanaw kanila. Ako ning gituyo nga musaysay kaninyo kay ningon man ko nga 50 years is not just 50 years of journeying together, listening to each other, and learning from one another, kundi ang 50 years is also 50 years of stories. And you have your own stories to tell. That's why I said a while ago, go back to those stories, for stories are powerful, and they will give you more life, more meaning. And by giving you more life and more meaning, then mo na'y mag-motivate ninyo to look forward to journey for another 50 years. And siguro, as you look forward to another 50 years, and that will be 100 years already, siguro ang pipila ninyo nga niya karon makaabot pa ni ana, pero nag-walker na, nag-wheelchair na, pero salamat lang gihapon nga nakaabot paghapon mo ana, sana, hanggang sana man lang kita, kay sigurado ko nga din ako kaabot ana, no? Pero it's better nga moingon ta, sana meron pang 50 years after 50 years from now. Nagdali ba mo? Wala. Kay gusto na kong muhuman. Kay inig sa dili pa mag-final blessing, tagaan po na kong papel si Father Mike pagpaambit sa iyang istorya o kasinatian kay siya na yung kaparti nining maong panaw uban ninyo. Father Uming, wala man tayo mag-andam og panihapon, pero tuguti lami nga magpabuhagay sa among gibati, kay talag sarata magkita, talag sarami makaanhi. Ako, ni travel ko all the way from Calbayog City, Samar, padung dinhi, si Father Mike, ugwa ko masayop, Santander na karon, o Santander, to sa kinatumyan nga tumoy sa Cebu, ni biyahe na dinhi, aron lang makigiusan ninyo sa inyong panaw kagahapon karon ug sana ugma pa. So mutapos na lang ko dinhi kay naapay PS saman pakapin nga dili sermon panahop pakapin nga pagpaambit si Father Mike Hisulit ay gyud pagdili-dili kay na ni biyahe be kag Santander padong diri. Kay kung kahibalo pa ko nga moanhi di ay siya, mamokonsultiin nila ni Susan ug ni Leslie, siya ang ako ang pawalihon, dili ako. Pero nag-andam ako gamay, mo nagipaambit na ko ninyo. So, abangan ang chapter 2 before the final blessing. Sa atong pagpadayon ning Santos nga Misa, atong pangayuon sa Ginoo, uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, nga unta, hatagan ta nila sa mga grasya nga atong gikinahanglan sa atong pagpanaw and look forward to another 50 years from now. May God bless us all. Palihog manindog alang sa pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon sa atong pagpasalamat sa Dios sa 50 katuig nga panaw sa atong parokya, uban sa pagtuo ug pagsalig sa iyang walay pagkapakyas nga gugma, ipataas nato kaniya ang atong mga pangamuyo alang sa simbahan ug sa tibuok kalibutan. Sa matag pangamuyo ang inyong tubag, Ginoo, dungga ang among pag-ampo, tanan palihog. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa balaang simbahan sa Santo Papa Leo XIV, atong obispo Alberto, usa tanang kaparian nga magpadayon silang
mahimong matinud-anong magbalantay ug maggiya sa katawhan sa dalan sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa Holy Cross Parish nga magsaulog sa ika-50 ka anibersaryo nga pinaagi sa Balaang Krus, magpadayon kitang mutubo sa pagtuo, kaluoy o paglaom ug magpabiling, magkahiusa, isip usa ka komunidad sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nanguna ug nag-alagad sa atong parokya, mga pari, relihiyoso, laiko leaders ug tanang volunteers, nga panalanginan sila sa Ginoo ug lig-unon sa ilang bukasyon sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang pamilya, kabatanunan ug kabataan sa atong komunidad, nga magpadayon silang mahimong buhing saksi sa Ebanghelyo ug magtubo sa gugma ug pag-alagad sa isig katao. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa kalinaw ug panagiusa sa kalibutan, ilabi na sa mga nasod ug katawhang nagantos sa kagubot, kakabus ug kasakit, nga mabati nila ang kaluoy ug paghupay sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga miyembro o benefactors sa Holy Cross Parish nga miuna kanato sa pagtuo, nga dawaton sila sa Ginoo sa kahayag nga walay katapusan nga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan nga balaan ug mahigugmaon, madinawaton mong gipaminaw ang among mga pangamuyo, samtang nagpasalamat kami sa grasya sa naglabayng 50 ka tuig. Padayon kaming giyahi, pinagi sa balaang krus, aron magmalig-on sa pagtuo, magmaluluyon sa pag-alagad, ug magpabiling nagkahiusa sa gugma. Kini among gipangayo, pinaagi kang Kristo among Ginoo. Amen. Paliw po. Paliw. Akong giyawag nga ang pilgrims, ang Basic Ecclesial Community, Adorasyon Doctor ng Pilipina, Eli Majestic Marketing, kuyog sa Area 7 Chapels, Kalubihan Cute, Greenbelt, Blue Hills, Granada, Apriati, Lantawan, ug Beltran Subdivision, kuyog sa itong mga sponsor, Basic Ecclesial Community, Mr. and Mrs. Roland Montes, Mr. and Mrs. Roberto Entig, Mr. and Mrs. Leler Baldonado, and Engineer and Mrs. Jerina Lopez sa itong offertory procession.
Mga kaigsuunan pagampo kamo, kakining atong mga halad ug ang atong kaugalingon dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, nga naghatag kanamo sa imong anak aron tungod sa iyang kaayo, malingkawas kami sa kamatayon ug sa tanang dautan. Nangamuyo kami nga dawaton mo nga maluluyon kining sakripisyo nga among gihalad aron pagpasalamat kanimo human kami maluwas sa mga katalagman. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang masimbahan sa tibok kalibutan nimo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, amo Papa, ni Alberto, amo Obispo, ni Obispo Boy Barcos ug sa tanang kaparian. Hinumdumi sa mga among maigsoon nga nangamatay, malauman mabanhaw silang tanan, ug ang tanang nangamatay sa imong kaluoy. Dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong, ug kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan. Makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios. San Jose nga yambana sa imong mga apostoles, mga santos, mga martir, nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanilang tanan na mo ikaw nga daygon himayaon. Pinaagi na Jesu-Kristo ang imong bugtong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mga kaigsunan, ato karong hiusahon ang atong mga pag-ampo ngadto sa langitong Amahan, samtang mag-awit kita sa pag-ampo nga gitudlo kanato mismo ni Jesus. Nga ana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa
sa among mga sala, maingon nga nagkapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugian sa panulay. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala kun dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Atong ipakita nga ang paghigugmaay, pagpinasayloay, pagkahiusa og kalinaw, naghari dinhi kanatong tanan. Peace be with you. Ikaw na ikakatiyan. Mga igsoon, kini si Kristo ang atong kinabuhi og kusog. Siya ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit aron pag-ambit sa iyang bangkete sa gugma. Ginoo akong angay nga makalawat sa bimo apan ipamulong dama ug mamaayo
Magampo kita. Makagagahom nga Dios nga pinaagi nining pan sa kinabuhi. Nagpakatakos pagluwas sa imong mga alagad gikan sa gapos sa sala. Ug nagpaligon kanila pinagi sa imong gugma. Itugot ka na mo ang pagtubo kanunay sa paglaom sa himaya nga walay katapusan. Kiniya mong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod ug mamati kita ni Father Mike Hisuler. Treinta yutso na may katuig sa mo pagkapari si Bishop Boy, si Father Jill Paras. Ang nag-assign din sa una, 1987. Mga napo pa tuig ang inyong parokya pag-ari ng mga misyon nila. Tulog ka parokya mong misyonan, din una sa Holy Cross, sunod dili sa Remedios, ug ang katapusang dito ni sa San Nicolas. Nining us katuig nga nagmisyon ni daghan kami nakatunan ug di na mo makalimtan apil ni sa mga sugilanon nga nagpabilin sa una-una ug sa among kasing-kasing. Usas mga nindot kayo among kasinatian kanang manuroy mig balay house to house, murag mga Mormons. House to house nga magsutana mi
Nga mga matanig sayo kay mga us lain-laing balay, lain-laing pamahaw, lain-laing panito, lain-laing suroy, mga us katuig ni ining tulo ka parokya. Diha mi makatandog yun ni sa mga tao nga among bisitaan o kami sa matandog kay dunay mga tao bisag di na mo kaila makapakaon na dunay nindot kayong sugilan nun sa mga parokya nga among naagian. Moabot ang pare, gischedule ang pare, moabot ng mga balaya, yung andam sila pagpakaon. Di mi kaila, lumalabay rami ni ining lugar. O nang daghan kong nakatunan nga maing kabubuton sa mga tao nga nalambigit sa among kinabuhi. Una nga namalandong jud ko human sa akong uskatoy kong misyon na malandong ko unsa puy akong angay buhaton nga makatandog og daghang mga tao. Human sa among uskatuig nga misyon na assign din ko sa San Nicolas. Dito ang last mission namo, pero dito assistant parish priest ko ni Bishop Leo Tumodak. Nga ako pong rector sa seminaryo kani under po ko niya. Ug dito napunan ang akong kasinatian sa pagtandog mga tao. Ug mao ni ang mga nindot nga kasinatian sa mga tao nga nagpakabana na ang special blessing nga ilang masinati. Tungod sa ilang pagpakabana no sa parokya, sa pagtabang unsa ilang mahimo bisag kabus na imong liminister nangalagad, naglektor, nagkantor nangalagad. Ang inyong kapsimbahan kaniadto batik etog naong kunya sud sa pila ka tuig na improve kunya ang inyong simbahan igat-igat na kayron kaysa kaniadto. Batik gyud ang inyong simbahan gikan patus pagkakapilya ug nahimong usa ka parokya. Anong napanindot ang atong mga palibot simbahan ug mga kapilya na di mga taong kamaong manghatag. Ug pag-abot na ko na-assign ko din sa Pardo silingan ta pero wala ko'y ani-ani ni kay busy magkay ko dito suroy mamis magkisimba mga kapilya mga eskwela pakumpisal mi kadabuhan busy kami dito uni aurora mi kadakadlawon kada kadlawon sud sa unong katuig kay nagkabigbig mga taong balis kay pakumpisal sa eskwelahan kadabuhan kini unsay kasinatian niabot ang bagyong Yolanda diri pagkuadto sa Pardo pagkakusog sa haguros sa hangin kusog yung kay suntos pila ka oras gikan sa mga alas 8 buntag hangtod sa mga udto pagkakusog uwan ug hangin mga alas 10 pasado sa buntag nalamba ang dito likod sa kumbinto. Hinay-hinay kong adto dito. Sus, ang mangga tumbag yun. Kusugag yung hangin. Unya pagkahapon, tanaw ko simban ka ni lurang ng hangin. Ang usang ka pultan, karaang pultan sa pagtumba sa tumba, pagkakusog. Mga alas 4 sa hapon, suroy ko. Sakay sakyanan, suroy ko dito sa Bulacau. Lusot ko dito sa uban, padungkos kugon. Maglisod kong agis karsada kay nangalaksi ang mga sanga sa kahoy na sapli na tumbang kahoy. Kunya na mga tudong nagbuwas mga o makaagi ng sakyanan. Pagkadagang mga kahoy ng igo. Pero ang mga pobre nga balay, wa gyud maunsa. Kahibulungan. Among mangga tumba, karaang pultan tumba kay kusog hangin. Pero ngano man ang mga balay sa kabus. Wa unsa. Suroy ko dito sa Sudlon, kay under pang Sudlon kanito sa Pardo. Pagka Domingo, misa ko dito. Niagi ko, ako'y ko sa Campus City. Pagkadagang kawing tumba, pero ang mga balay sa Sudlon, wa maunsa. Kahibulugan. Mga di kita mahadlok nga mangawhag mudani og mga tao balik sa Ginoo. Kay tubangan gyud na og blessing gikan sa Ginoo. Ug dinhi ako nang nasinab bag-o pa kong pare uban sa duha na ko kauban na obispo na karon daghang kay nandanina mo balik sa Ginoo. Ang mga nagpuyo-puyo nagpakasal katugdugay nga way kumpisal mangpisal dito sa mga kapilya. Ug sa akong pagkapari sud sa daghang katuigan mauni ang description hulagway sa akong pagkapari. Pakumpisal kong eskwelahan kadabuhan. Karon sa Sinton ako Santander, mga 3,000 students, pakumpisalo na grade 3 nga to grade 12, way bayad. Daghan nga bata,
Di na mo hadlok mo angkol sila. Nani mga batanon karon maghikog na unta o banay last class din your na confession di na sila mahadlok nga musumbong sa ilang sa mga bata premarital sex kanang homosexual sex pagkakumun pero di na sila mauaw nga musurrender sa ilang sala kay ila ng pag-uhon ang pagtuon. Muna magkaigsunan ang Santander tustumoy tulo upat na kabagyo na igo sa Cebu. Signal number 1 ni Pirmi. Wa gyud mo igop Santander. Katong katapusan, ang igon unta basyang ang igon sa Santander ug Uslob o di Basikihor. Pero pag abot sa basyang tuad dito sa dalagit na libre ang Santander. Kahibulungan mga butang. Muna nga di ta mahadlok nga magsaulog kanunis ng pagtuo, mudanitag mga tamutabang ta kay sila makasinati sa unsa kamaayo ang Ginoo. Muna nalipay ko sa panahon ni Cardinal Vidal, ang mapari dili at tagang assignment dayon, magmisyon ko sa misa nga way mga bayad. Tugmao ni ang akong gipadayon. Pakumpisal sa eskwelahan mga bayad. Suroy ko tanang kapilya kada buwan. Misano way mga bayad. Ang akong nakasal sa 38 katuig, moabot na siguro 3,000 o 4,000 kaparisan. Way bayad, donation lang. Kay damay dangang kapuyo-puyo nga apikig yun o kwarta. Labi nagtulo upat na ang ilang anak. Mumisa ko kapilya, matandog magyud sila. Magpakasal, pero makasal sila. Dito sa Paknaan, unong ko katoy dagang public squatters dito. Moabot na nig 5 kakasunod nga magdungag kasal, ang mga community mo'y pakaon, pero muhatag og inasal. Pagkadaga nas inasal kung nahatag sa kasal nga way mga bayan. Pagdasigas mga tao. Pero kung ang mga tao nagkat-on sa pagkahatag, nagkat-on sa ko sa pagpanghatag. Human sa kong asamin sa Nicolas, nagkat-on ko sa silipata, nagkat-on ko pahuam. Giving joyfully, pagtabang, sama sa mga tao din sa Holy Cross. Bisag asami mukaon panihapon pamag panihod to, way bayad, pakanon ni. Kay naay joyful giving. Ug dinhi sa parokya sa Lipata, Subo sa Lipata, hangtod Santander, nagkat-on sa kupahom. Ako na'y manghagad. Magpawang kong kwarta sa mapobre nga ministers, cantors, lectors, catechists. O gusto silang mamuhi og manok. Magnegosyo og gamay lang po ng 5,000. Pahuwa mo na ko nga why interest. Nang loan ko salamat sukad sa 2008. Dini paguspan. Ang akong loan salamat nga akong gamito sa pagtabang sa mga tao, nusubra na sa 40 million. Ang wa mamayad, mga 15 million ang wa mabayri. Pero wa gyud ko muundan. Kaya ang akong giapas, ang blessing sa Ginoo. Sa mga kamo nitabang para sa kapilya o sa atong simbahan, ni gasto mo. Karong on anniversary na nato na mga sponsors. Na t-shirt gipamaligya dito para sa atong parokya. Katong mga nagsigig support financially na agyud daghang kasinatian niyo gugma og panalangin sa Ginoo. Kung unsay akong usa ka dakong panalangin, patyon tagos lipata. Ni anak nang mupusil nagmotor, backride, natumbang motor, wa madayon. Dito sa Lutupan, patyon tagong security guard sa Atlas Mining. Diha nas tungod kay nagpipistang usa ka community sa Atlas Mining kay naa may housing dito. Patyon tagong diha man ang hipi, nag-ilugay, nagkarapuan sila, nag-ilog, nakuha ang pusil sa security guard nga mupatay na ko. Wa yung kumudagan, naglingkod lang. Paabot lang ko kablito niya. Wa madayon. Kadako ng blessing. O ang naitabo sa dito pa ko sa Paknaan. Marso 2022, nagkalibang og dugo. Uskasimana gyud. Wa ko'y gisultian. Naamo ko'y mga lungon. Naamo ko'y mga lungon. Na may mang-donate na kong lungon. Kung nagipalimpyo na ko sa kalungon. Di basig mamatay. Cancel siguro ni. Kay kalibang kong dugo. Puwa kay presko kay dugo. Wa ko'y gisultian. Pero nagmisa mis kapilinya. Ako'y misa kay Episcopal Vicar ko Mandawi hangtus Bourbon nga mga parokya. Misa ko dito, dayong lakaw na ko, nagkalibang og dugo.
Kunya misa mi dito. Pag uli na ko, alas 5 sa hapon, nag-CR ko, wa na idugo. Kadako sa akong kalipay, nanabi na ko ani, ug unsa kabaayo ang Ginoo. Nawa, pagka 2023, Marso gyapon, nagkalibang na po og dugo. Niuli ko sa among baryo Matutinaw, nagmisa ko sa akong lubong sa akong papagmama, nangay kong tabang. Us kasimana sab, gikan dito, niuli ko, nag-CR ko, wa na po'y dugo. Uy, kadako sa akong kalipay. 2024, ikatulong tuig, nasayo-sayo, Pebrero, kalibang kong dugo, us kasimana sa katapusang adlaw sa nianang simana, dito ko sa Sibunga, kay dunay bata nga bag-o na tao, way klarong lungs o heart. Siging balik-balik sa ospital, gibunyagan, gidahan sa paknaan, kay sungkod ba ni sa akong igagaw nga naminyo dito sa Sibunga. Gidahan sa paknaan, giblisingan ako, gibunyagan ako, nga naglisod ang bata. Hangtod sa Pebrero, gidahan dito sa Manila, kay dito ra ang pwedeng makaopera sa bata. Pebrero 14, Valentine's Day, namatay gyud ang bata. Pag abris kasing-kasing, patay ang bata. Gitiksan ko sa mamas bata, akong apo sa pag-agawan. Patay na ang baby pa din. Ayaw kaguol, langit na kay nabunyagan ng bata. Giuli nila, nagipamisa ko dito. Kung mo ito'y katapusang adlaw sa akong pagkalibag dugo. Kay pamisahon ko dito, nag-CR ko. Agas ang dugo. Misa ko dito. Diya sa tubangan sa lungon. Dahil nagsakit ko dahil. Nagkalibang na sa dugo. Tabangi ko dahil. Tuan na kas langit. Balik ko, pag umisa ko, niya balik ko sa paknaan. Pagkaugma, nag-CR ko. Wa na idugo. Ikatulo to. Tagsa kasi mana rin yun. 2025, last year, wa nang balik. Karon 2026, Pebrero, basig, paabot ko, magkalibang bukog dugo. Karon o next month ba? Mao ni kasinatian sa atong pagpaduos Ginoo ug pagtabang sa atong isig katao. Sa inyong pagsimba karon, kanunay nga pagpakabana sa pagtuo. Sukad pa ni kaniya to 50 years ago, nagsugod nagtapok ang mga tao din sa atong simbahan. Napalambo ang simbahan o ang inyong makapilyan. O kamo nga nagpakabana, expect more blessings from God. Ang Ginoo nga nagpakamatay sa krus tungod nato. Kita sa magpaduultan niya, kay gipakamatyan niya. Pero magpasan sa krus, labi na panahon sa Kurisma, andam tas pagtabang sa nanginangin. Krus po ni. Pero sa atong pagtabang, tugbangan ni o panalangin. Dinhi, bago pa kong parit, dinhi nagsugod og tubo ang akong pagpakabana sa mga tao. Munang nalipay ko, na na-assign ko dinhi sa inyong parokya. Bago pa kong pari, wa pa kay ko kahibaw kung saan pagdag mga parokya, kay misyon pa man to. Pero sa pagsuroy-suroy na mga balay, pagpuyo na mong balay, kaon og laing-laing balay, nagkakita mi sa inyong kahagod, sa inyong sakripisyo. Daghang nindot nga among nasinati. Manpadayon ta sa paghimo paglain pang mga sugilanon sa pagtuo o sa atong pag-ibigan. Makalingaw gyud bisag na mga katalagman, makalisdanan nga tumagyan. Dito sa bukid sa tuong, may numdum yun ko. 12 ko kato'y seminaryo, mag-CR mi, lingkod mi inodoro. Lingkod yun. Pag-abot sa tuong, ang ilang inodoro, siminto man, di man pwedeng lingkuran kay lain man kay siminto man, itong katungkaraan mag siminto, dili itong kuan ng tiles. Gusto man ilingkod. Eh? So magpungko ko, pungko. Isa ka akong tiil dito sa inodoro. Pungko. Dako mo kong tiyandaan. Maglisod man ko, barog sa ko kadiyot. Ya, lingkod na po. Isura ni kalibanga. Ako ning kasingitin, malingaw, magkatawa ko sa akong kaugaliyon nga nagsiad doon. Pero apit ni sa kalisdanan nga agyan. Pero nadaot magugol nga naay kabus nga nagpapuyo namo nga wa sila klamo inodoro. What? Munang lipay kayo. Ang pamilya tumong gipuy-an, nilambok sa ang iyang kinabuhi. Kaya naay mga bisag kabus,
nagpasaka siya mga pari didto niya pahigdaan sa iyang kabus nga balay. Pero happy siya bisan sa kabus, welcome sa mga pari. Pero nilambo yun ang iyang kinabuhi. So, congratulations sa inyong anniversary, golden anniversary sa parokya. Ngayon na unta, mukatay pa ang dagang bulawan sa inyong kinabuhi tungod sa inyong pagduol sa Ginoo o pagtabang sa inyong isig katawan. Salamat. May gabi ito kasang may gusto ni Kristo ning bahina atong pasalamatan atong mga kaigsuunan nga mihatag og oras ug takos bahandi aron magwalang puso atong ikapitong adlaw nga nobina misa. Ang altar decoration sponsor, Holy Cross Parish, San Pedro Calungsod Reflexologist, Mr. and Mrs. Ramon Villaflores, Mrs. Marcy De Chosa and family, Engineer and Mrs. Norcel Lacorda, and Engineer and Mrs. Nilo Ibis. O sa ato ang mga working committee sa 50th founding anniversary, daghan ding salamat. Ato sa pasalamatan ato ang pilgrim sponsors karong adlaw ang Basic Ecclesial Community, Adoracion Nocturna Pilipina, Ili Majestic Marketing with Area 7 Chapels, Kalubihan Kiyot, Greenbelt View Hills, Granada, Aperiati, Lantawan, Beltran Subdivision. Ato sa pasalamatan ato ang mass sponsors ang Basic Ecclesial Community, Mr. and Mrs. Roland Montis, Mr. and Mrs. Roberto Intig, Mr. and Mrs. Lelaire Baltonado, and Engineer and Mrs. Jerina Lopez. Taga nato silang masipang pakpak pasalamat. Ning bahina ato sang pasalamatan ng ato ang mga liturgical servers, ang atong choir from World Apostolate of Fatima, sa atong mga lectors and Cantor of the Psalms, sa atong mga usherites and gift bearers, sa atong liturgical arts and environment ministry, sa atong digital communications ministry, sa atong ministry of altar servers, sa atong extra ministers of Holy Communion, ug kaninyong tanan nga mitambong karon sa atong ikapito nga adlaw nga nobina misa. Daghan kayong salamat. Ato sang pasalamatan atong mga kaparian nga niya dinhi karon ang nag-Masters of Ceremony, ang ato ang resident priest, Reverend Father Nomel Rico Arcelon, ang ato ang parish priest nga ni Considerate, Reverend Father Romencio Mahusay, nga sa ato ang right side, si Reverend Father Michael Hesoler. Ato sang pasalamatan ang ato ang Mass Presider karong gabiuna nga nagpahinumdum kanato sa atong 50 katuig nga pagkaparokya. 50 years. What a journey it has been. Makahuluganon, mabungahon, mabulukon, ug mahagiton nga panaw sa nilabay nga 50 katuig. Ang panaw nga dili sayon, labi na kita nagkalain-lain ang ato ang pagkatao, lain-lain ang atong kahimtang, lain-lain atong kinaiya o pamatasan, ang atong pamaagi o ang ato ang pagtulunan. Bisan pa ini, ato kining buktong kay nagsunod kita sa usa ug maura nga Ginoo, giniyahan sa usa ug margyud nga pagtuo, padulong sa usa ug maurang tumong sa kinabuhi nga mao ang atong kaluwasan. Ang Bishop sa Diocese of Calbayog sa Samar, Most Reverend Isabelo Abarquez Didi. Dagan tug masipang pakpak pasalamat. Ning bahina pahibalo ang ugma sa atong ikawalo nga nobina misa atong pilgrims magikan sa lector and cantors of the Sound Ministry, Legion of Mary, Barangay Basak, San Nicolas Council and Staff, San Nicolas Senior Citizens with Area 8 Chapels, Engineering, Bunturis, Kugon, Brotherhood, Lupa, and Bilya Kalubihan. Ato ang mas sponsor ugma ang Legion of Mary, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, Lectors Ministry, ug ang Alibiado Family. Atong choir ugma ang Couples for Christ. Atong mga kaparian nga ang giimbitar ugma silang Reverend Father Yugo Facio Hernandez, Reverend Father Ricky Henti, Reverend Father Roy Vincent Husain, Reverend Father Christopher Carl Umpan, ato ang mas presider ugma si Reverend Father Dan Domingo de Los Angeles. Sa Pizza 18, Merkulis sa Padlis, ang mga nabintahan nga lukay last year, palihog lang pagdala sa simbahan, kaya nung sunugo na on or sa Pizza 17 sa gabi, ug ang abuan na gamiton sa ato ang Merkulis sa Padlis. Pagka Pizza 19, maunang yun ang ato ang ika-50 katuig pagka-parish. So alas 10 sa buntag ang ato ang Pontifical Mass. Ang musaulugan na ato ang kalahurong Arsobispo sa Subo, Most Reverend Alberto S. OITB. Giyawhag ang tanan sa pagtangbong. So nagpadayon ang panawagan sa atong parokya, kanato mga parokyano sa pagpakiglambigit sa atong mga kalihukan isip usa ka simbahan.
Busa nagpadayon gihapon kita pagdapit ug pagdawag sa mga mass sponsor sa matag adlaw sa Novena Misa, ilipin na gayud sa Pontifical Mass ug uban pang areas nga nanglan sa atong tabang pinansyal. Paglihog lang duol sa atong opisina. Nasa tay tent diha sa gawas nanigin na maligya og mga t-shirts para sa 50 years. Ang proceeds na gamiton gyapon sa ato ang 50th founding anniversary. Daghang salamat. Sa dili pa nako ihatag ang katapusang bendisyon, na lang ko'y iapasumpay sa kinabuhi ni Father Michael Aguilar sa mga generation Z nga ni aro dinhi, siguro wala mo kay balo nga kini siya sa nasayin siya sa Lipata, Minglanilla, nakadawat na siya og tinuod nga hulga siyang kinabuhi nga siya patyon. Ug tungod kay tinuod man nga hulga siyang kinabuhi, nagpalit dayon siya og lungon. Kaya bulhan kon patyon siya, nadayon siya lungon. Niya kini iyang lungon, iya nang gipabindisyonan nako og wa ko masayop pagsaulog niya og New Year dito sa Lipata. Iya kong gi-invite nga mao niya akong lungon, nga mao ako ang ana isod ang patayng lawas kung mamatay siya. Nya diin siya na-assign, iyan ang pasan-pasan iyang lungon. Unya, gibugatan ka siya, pag na-assign siya sa Cebu nga, pag gibalhin na siya, iyang gibilin dito sa Cebu nga. Pero tinuod, magato nga, I hope he still remembers, sa dito pa ko sa seminaryo, alas 9 sa gabi, dito siya. Ug niingon rigid siya, mamatay gani ko, ikaw wali, ingko di ginamahimo kay obispo magimuwali, gawas kong naa sa imuhang last will. Kato iya lagi yung gipakita ang iyang kahadlok, iyang kahangawa, kay the death threat was real. Thank you very much, Father Mike. Ug until now, buhi pa siya. Ang kahulga, patay na. Palihog manindog. Ang kinumanaakan ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Mga igsuon na halad na ang santos nga misa, dadaan ni baluna niyo og puy-i ang gugma og pagtuo kang Kristo. Ang atong oras alas 7:35. Okay, huwag itong mga like diara, stay lang mo kaya kausara ang pictures. Parog lang mo sa asa mo galingkot. Yeah, tubang lang.